Tago. O Inday. The small jeep running down the street. May buntag ninyo sa mga suking tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Morning to all of you, and most especially to all listener of The Stagnant of My Life. Itago na lang ko sa pangalang Lindsay. In the back of your mind, I'm Lindsay. Ang back of your mind. Tago gapon ba? Asa rin ka gusto mong tago dayo? O sisi, kasi mo una lang. Okay. In the back of the refrigerator. Nagbuyo ko sa may Barrio Obrero, Davao City. Nayon, di ko partner kayo nagagabag na nga tulog. Osba. Nagbuyo ko sa may Barrio Obrero, Davao City. I live in Barrio Obrero, Davao City. Nag-board lang ko din eh. Yes, I'm a member of the board. Sino member of the board? Member ko, borders ko diri ba? Okay. Ang among probinsya, Tagalupon, Jugo, Davao Oriental. My province is Lupon, Davao Oriental. Nagtrabaho ko isip usa ka sales lady sa usa ka mall. I'm danger, men at work. Ninja. Trabaho partner, kauban ako ng mga laki na sa mall. Ano? Sales lady. Yeah, danger de. Delikado mo na partner. Maguman man na imong, magugat man ang imong batay sa delikado, piyan ang balikos. Danger. Sa'yo nang delikado, di ba? Danger. Pero pids na ang delikado. Inaya yung tiyo, kadagan pag nangatulog. Okay. Nagsugod kining akong sugilanon sa dihang tua pa kami sa Lupon. The starting line of my problem from Lupon, Davao City, etc. Ano ba? Nagsugod ang akong problema sa Lupon ba? Someday. Elementary high school, best friend na nako si Paula. When my elementary high school, my friend Paula. Apan, wa na may katungtong og college tungod lagi sa kapait sa panahon. And sex, because the better of the weather broadcast. Insect, apan ba? Insekto man. Saan na partner? Saan yung partner? Hindi kasabot di. Atenista mo tani? Ano ko nadungan ng in. Ano sex lang kung naklaro. Insects ba? Insects. Okay. Magana siyang gurin. Insect man to. Insect man to. Dagan mo na insects. Naghanyag ka na ako si Paula nga mo abroad kami para mo asenso sa kinabuhi. Paula forced me to go to the other country. Apa ni balibad ko niya. But I'm like a wiper. No. Ano wiper? Lingo-lingo siya, marag wiper ba? Isa niya ko partner eh. Atenista ka partner? Hindi ka kasabot partner, huwag ka kasabot ang mga inana nga mga turn. Oh, di.
Kuya, si pangagbaki na yun. Mao man akong gingon ninyo. Wala kang gingon mo, bes. Diri lang yung takutog sa bukid yun. No? Ang buntis, oy, at least doon na sa Sayang. isang pamilya. Sayang kayo mong beauty diri, bes. Manimaho lang kang kwan diri, manimaho lang kang damang diri. Ay, bes, ako libay naman ko dali, bes. Yes, inani bes paminaw. Kung diri lang taway, walay ka mga king. Mas Asa maayo na. mga bes ka nang Bes. nakay ka umaon na niya, dili ka maugmaan. Manunglo man ka, bes, ay. Ang akong gingon, bes. Akong gingon, bes. Mga tutag, manglangyaw taglay lugar. Ha? Ano tag Japan? Japan! Bes! Sa Japan, bes, kabalo ka tagagi kwarta dito, bes. Kanya, pag mag-adto ta dito, bes, dato na kita pa inigulit, puti na kayo ta, bes, blandi-blandi na itong buhok. Ay, bes, uy, madlok man ko dito, bes. Kaya nga nila, mangkas ko ng mga hapon. Bes, Baka, gabakang lang agig eh. Kuya, ano ka nang ginagiban? bes, nagawi kailangan bakang bes, pero di man kuya inigiban, pero sultiyan ta ka, ang kwarta dito, gabagabag ka. Ha? Tinuod ka, bes? Murag inunon ang kwarta dito, lapad kaayo. Ha? Hala, uy. Wala, bes nga. Ako lang, process na ko sa akong mga papers o position na ugma, okay na to. Ha? Makakwarta ta dahil na bes? Bes! Di lang kayo makakwarta na yun. Perting kwartaha. Hala, uy. Ha? Marag gusto na nakumupan sa imo, bes ba? Bes. Di ka magmay. O dito na to magminyo. Bes, ako dito na ako magminyo, eh. Ay, o kape na to na. Uy, ayaw. Bakbak man na. Makabuta ba yan ng kuwan na? Makabuta ba yan ng kuwan na? Kanang iyang duguan na ay dudul-duol. Dali, uy, mo man yung makaon nga baki. Ay kanang kamprag ba? Sana siya kanang bullfrog ka na galing isog kayo kanang pagsabong na baki. Lawa ulo no. Ayo, bes. Bes, Dili juga ko to, bes. Bangala ka. kumulang ka kag Japan, bes. Manimaho juga ang unas diri, bes. Kuya, imong uyab diri nga si Jessie. Say, pasak diri na si Jesse kay okay ram na siya. Oo ba? Oo. Sige, bes, unaw-unaw sa ako, bes, ha? Bes, uno na dayon, bes. Pinaabtik. Ano gina ni balak mo? O, mo na gini, Jess. Kabalo ba yung ka, Jess nga? Di ko gusto nga mo sakay. Ako, plano na ko nga. Ubanon ta ka dito sa Manila kung mulargan ako, pero di ko gusto pasakyo ka plano. Di ko gusto nga mawa ka, Jess. Parts. Kabalo ba yung ka parts nga? Mahal ako na itong lugar din eh. Kasi man parts, kung nag-parts naman ka sa kuha. Ano ko? Sige, bitaw, ngit mo yun. Parts naman. Ngit di ay. Sige na lang. Gusto ka buo, lain masag kaayo, malain na po ng uban niya. Buong ngit. Sige ba na bulingit? Anak ko. Ano kigikan ko nagbasak dito?
Bitaw ngit, oy, ako proud kay ko nimo ngit, inahan ka pero Pero sa naugo kayong kamot, giayon ako tong bao-bao dito. Galaw-gaw tong bao-bao eh. sige lang ngit kay pon. Ano tataka na, dili lang kay bawa ako balik ko si Mua, pawikan, gusto kang pawikan. Kabalo kang Di ba katong pagi-pagi nga bubulalan lang ang kanin. Ha? ngit. Nagtigom dyan kumit, kay gusto na ko makapalit ko kaugalingong traktor na ko. Pakyaw-pakyawon ko dali, di bintahat na lang. Uy, di man na, magmakalarga na kong ngit, palitan tagag ka ng traktor. Ha? Sinuod ka ngit. Salamat kay ngit ha, maulaw mo sa tanangit. Pero sige lang, magtigom lang ko. Uy, di man nangit, basta ikaw, ako, mag-usara. Antay bito ka ngit ha. Sige, tay kabalaka. Tabangan ko ikaw anang imong mga problema ngit, ha? Salamat yung kay ngit. Sige. Basta ako maning kamot mo ko dali. Uy, mo, kinuki. Lindsay! Oh, Lindsay, naman ka. Nakamalaki ka na rin, Lindsay. Uy, ikaw man na, Jessie. Ay, Bes. Ako sultinin mo pa. Mansaman, uba na ka? Mauba na ba jug ka? Ikaw po di ay, Lindsay mo, lakaw po ka? Bes, sorry kayo, pero Ah, dili ko mo ubanin mo. ano man? Lay off no. What's the problem? Tiguang na ba yan akong papa niya? Kasi ginaglarga na ako. Buutong nagkalit. Bes, dili man ako. Di man na lang nga maya nga pag imong ikulong utong rag iya, ha? Bitaw sad. Sige lang, good. Tiguwang ng bugayos ng peryong good. Sa Ang nila, pangalaan na ba nagmanatad na? Mutong na ba po na? Sa una, itong bata-bata na, abdik na, as manatad na. bita, sa nila, di ako kaya po napadong ng imong tatay. Kwarta man na kayo pag mabot ka dito, padadaanan na ni mo, tagtulog ka lapa, di. Balik na po nagsabungan, abdik na po na kay bongga na kayo manigulit natin. Di. Lain ba kayo na imong lolo ni mo, imong papa bala ni mo? Nga, pag mo, tatay o, pag naaran din sa balay kay Luya, pero dito sa bungan, abtik kayo. Ikaw, sabi yung balak din mo, Lindsay, mo ba? Makambling pa ng roidahan. Sige lang sa lagi ko, Bes. Pasensya na kung gusto ka mo larga, ikaw lang sa... Na ikaw, basta kay ako. Plano na ba yung wow? Way mahayay ha. Basta kay, ang kwartaan ni malabo. Sayang. Saan na Mario? Patay papa niyo. Uy, kadlok man diri, uy. Ay, baki. Ta. Tunay tao. Diyos ko. Kasi pa namas tamasan ko ng tawanan eh. May pamaghubo na lang ko daan. Siya doon. Kasi mag-isip ni, wala mo kailangan sa nina. Kisa ka! Atubang ka na ako! Hindi ka matubang labayo at nagpato niya. Kay! Jess! Ang labay mong ka. Ako sanay ka niya! Sakit ang kiyang ganihan. Ang Bangladesh ako diya. Kung anong nagusama ka tayo gabihin naman kayo. Ibigaw lagi ko kay... Ibigaw lagi kong paula lagi. Ay, sus po yan naman na madres tunga. Uy, may patabangan ko naman mangitag baki. Ibigaw lagi ko niya. O
Ang isang tawag eh. Balo, baya ka diri na yung signal mo nung antos yung tawag kong pamaat ako plamok diri. Manawag na lang ito. Buwan ay. Mas kalimtan ako ato. Uy, magkaya ka, uy. Oh, walang palipak. Murag siya na gani. Hello? Hello. Hello? Hello. Ngit. Parts? Ngit. Parts? Barts, saman. Ngit, ngit. Barts, ngit. Oh. Ikaw, Chapi kayo kasa man ka nakasakalasang? kabalo baya ka diri na yung signal ha. Manang ni ani ko. Nya, kumusta man? Kalagabigon ka aning diri kinagulat ko sa tawag. Amo ko signal ito sa inyo ang balay good mo na nga kuhan pero kumusta naman ka diha? Okay lang, gusto man sa Japan. Okay ra gyapo dagang gyapo gapon maglagot ko diri kay kuhan eh. Kuhan ang kada oras maglinog. Ano man? Amot ani nila oy maglinog man kung palungon ng suga nila. Ay, kisa na mo ka istorya diha. Ay naadiri si Kuan, si Linsin, namaki ng gudigod. Mo na nga, nag-abot ni diri. Ay, istrihano ka niyo. Abi, baby. Hello, Bes. Bes ka nang, kumusta naman ka nang kabalo ka? Grabe kayo diri ba? Dagang kay gapon niya, ang tip diri pretindaghan na. Kabalo ka nga. Ako mo yung star diri sa among bar? Unsa man diya may lain pa? Unsa man, Bes? Sige lang, Bes, kay pag mauli ko diya, Bes, dagang baki ka ng kanang kuhan ka ng Japanese frog, ha? Sige lang, Bes. Anta ka diya kuhan, Japanese tangkong. Oo. Kuya Bes, namiss na ako itong mangimpyata sa umayan, mga tagulin ko. Sige lang, Bes. Anta ka Japanese kuhol diya, ha? Gusto ka? Unsa man, Bes? Nadawat na ko sa mall, nag-apply ko sa slide din ako. Mao ba? Mayo. At least dili na ka mamaki. Ano sa'yo ka muli? Next year, uli na ko diya, Bes. Ha? Ay, magkita na kita, Bes. Bitaw na ko ni mo, Bes ba? Bes, kali man tingog, Bes ba? Na-imagine ako, Bes, nilurat na pa na imong mata. Lawin na, Bes, kayo makutin ka. Ano sa bi? Puro ba nang uyab mo? Kaya ako naman ang ilong. Bes, istoryada kasi mo. Be. Hello, Parts. Oh, Ang ngit eh. unsa man? I miss you too. Magmuli na ko diya, ha? Basta kaya kung ang promise nimo, mag-enjoy ta, manglaag ta, atutag samal, mag-island hopping ta. Excited na rin. Mga tutag Mount Apo. Mag-zipline ta, Mount Apo lang. Mount Apo, diya lang sa kuan. Di ba sa diya lang? Mount Apo Bangkiruhan. Ana. Alayin na ko. Ito nang ito sa bukid dyan. Sige, mga tutas bukid. Magrinta tag chopper. Bantay ka ha. Lagi. Wala tong giti ka. Ikaw dito kay kunin mo ba? Magsiga ko uban na po na to yung mga amigo nga si Ayan, ha? Dili lagi kumukuyo ka to. Hindi naman po ito kalagon ki. Ano mang di naman to kalag? Naminyo na gina ito siya. Ambot ato bata ato. Nagkapabuntis man ko na to. Sabi po. Anay na ni. Wala oy. Gumahal mo to niya. Mugani. Ayo dia ha. Sige, bye-bye. Bye-bye na kayo. Wala na ko yung oras dire. I still. Gasto kayo. Ice tea? Gusto ka ice tea nga na straw? Pag-order lang diha. Sa ilan ang offering. Sige, may.
sorry lang po dabo, gilain naman ko dito yun. Di na ako makontak ba nga nang... Manang ganihigit ka dali kay... Basig makontak pa na yung best friend kay best friend man mo. Di na ko siya makontak yun yung number niya. Manang po siya tawag sa kuha. Hello, kuya, wala na ba yan po kayo contact niya kay? Nabisi naman po ko sa trabaho niya. Wala na po siya nagkakontak. Gusto niya na ako ng Facebook. Ay, di kabaluhan na agad. Ako kay Bagura mo ko nagsugo na ng Facebook niya. Di mo na ko siya ma-search. Buto kabalang computer to. Sabi mo na ako kuhan. Kabalo kasi ang number naman ang namasin ko ni mo doon sa Davao. Pero, sige. Wala kay tugon nito sa... Okay, padala sa lupon. Muli na po kugma. Kumusta lang ko dito sa atong kuwan, sa atong barangay. Mau lagi. Gimingon na bang mga taga-barangay na ito. Sige, salamat kayo ha. Sige na kami. Lindsay, pasensya na sa storbo. Uy, Jesus, sa mga Okay na mga yun. silingan. Dito na lang sa morning house tulog. Yung wala mga ipoy under sa Davao. Disgrasya, gano'n. Ikaw, okay naman kasi mo. Kuray, mararami at tagigsuon. Sige, salamat kayo ha. Sigurado ganyan yung shot, no? Gani, sila kayo. Confidence, magalagot. Okay, may sila ko yung ulam ba, bro? Ha? Nagbulan pa siya, eh. Nagbulan siya. Bro, hindi ka daw kang chance, After ha? 1 year, Basta ka daw. Hoy! Jess! uy! Lindsay, nauli mo na ikaw. Ay, okay. Nag-leave ko, hoy, kay... Matot pa ni Kuan. Katong igagaw ko ni... Paula mo uli na siya karawat lawa. Mo ba? Asa naman siya karon? Paingon ako na trinado sa airport. Bumay kay bantay na. Tinuod ka? Sige, sige, kay maligo ko. Para labas kay ko pagabot niya. Ay, pinawi! Ay, pinawi ba ako plastic? No? Punta kayo magpadako, Mario? Kontrolaan pa ka? Ay, dahil, kumusta naman ka na? Pagka naman naman putiya na yun. Enter lang. Pudong. Oo nga, lagop niya kay tuhod. Nagsay ko ba? Ganun, pagka naman naman putiya. Naon to niyo ba? Masango to, putol tong dila. Ah, nagdagan si Piat. Yan. Oy, Toyings, para na dyan kang tomboy ba? Ay, si gamit to gagak sinada. Anak ka. Siksihan na niyo mo, ha? Ay, dahil, Just kapabahal no, na just. dahil. Pinawi! Kasi ka mabawa, di mo eh. Kasi mahal. Pagpalit ko dito ka ng street side ng imno nun, ha? Oh. Pero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pati lamihan yun. Ah, wala ka. Dismail na dismail. Ay, wag ka na sa akin. Wag ka na galit. Ano ya? Ganahan pa mo? Yes! Ay, bes. Oh. Ay, ginseng. Kumusta na ka? Ay, naman, okay na hawabi. Magi ko. Bawaan mo ko. Bawaan mo init. Uy. Masamang ka. Namaki ka? Uy, wala, uy. Trabaho na ba ako sa mall, ha? Oh, Dahil wala. kalaki, ay. Huwag ko'y labot. Uy, sa nang mall. May manag... Mga kwarta taan ng mall. Uy. Pangambog ko. Ah, para makatilaw ka milk cheese. Oh. Milk cheese chuchuit. Mga na, uuban na. Kabalak ko gimingaw na ka mamakita ni mga tagtangkong. Ew. Siyang. Gusto na mamaki. Takala ko mga kuko, oh.
Panit na ako, grabe kayo ni pupila kayo ko niya. Kung pa, nasa man ka, oy? Kaugawan ba nimo? Damak pagyod, eh. Di pinsi player ha. Ako na akong balay kay mapahuway ko. Dahil kayo ko na pag-jet lang. 11 seconds. Sabay mo kailan diri nga kuyaw mo, pinakakuyaw mo panday diri mga mason, mga construction worker kay Kami na lang, tira na, kami na lang. Ano kayo makatira, wala mo pagwapo ng inyo mga naong? Nine. Hindi doon pa payhana. Sige Sige na. na. Kaya. Pag-inom na mo na, na lang, makatilaw mong lamig kayo nun. Yes! I'm na, Juan di Baktas, oh. Sige na kayo, matulog na kung ikapoy ko sa kong biyahe. Bawaan ninyo diri, ni mong baboy diri, uy. Yan na mo. Pag-enjoy mo niya. Na lang oh. Halapati ng mga bugirahan ng bayana na. Katungtong na ganit Japan. Pilas naman kayo, maragwa naman kabalo nga. Labo sa una, maligo pa na ng lapok. Baot yan. Di ba dahil kabugduha diha pamuslunangan magidok dalay? Magpaaway mo kalimato. Sa una gani nga. Ako magani ng baklaron diya sanahan. Meron mo lang sa insa. Ikaw 2 years ba? Mabaklayan dito. Maglagon pa ba kinanain ko? Nakalimutan ko siya ba? Isip ko nga na Lindsay, dali. Hard na lang ni Toyex. Di ka lima! Uma na may pinaligo sa una! Pati ako'y muli kong ibaklan! Hindi mo kayo kay Kwan, baka matimas na hindi mo kayo maklaro dito. Lili ba, lili. Sige na lang. Ano man to? Iligay. Iligay. Anak ko po. Iligay man ako po. Iligay nga eh. Is, Ngit! Kumusta? oy, Jess. Okay na. Asa mo niya diri gapoy ko? Ay, nanawid-ugay ito nga nakita niya kapoy. Di ba padumuga ko, eh. Ay, buwan mo eh. Ligo naman ko. Ano ba kang aroma da? Kawabi, kapoy ko ay kung sumok-samok ka. Di ba? Samang ka. Naina na ni mo ilang. Bago naman ka. So, nagbag-uod. Nagbag-uod ako siyempre. Ano, magyug ko. Sa una pagikan ako. Ano alin naman ka diri? Gusto ka pasalubong? Maura mo ginagawa pasalubong ko. Dahil ko ano, tulog ka buhok ka ng tablaron. Oh. Wala ka nang napasalubong ikaw akong kinahanglan. O, bali mo ko nang inanglanin mo. Hinan tamang panghawa mo diri, kaya di mo masinso. Muna, mga tanawa, di diri ra mo kutob. Ha? Makato mo Davao, mura na mo mga lipay na kayo. Labi na sila nakato jud mo laing nasod. Ako Iyo kayo? Tokyo sa Japan yun. Sa city yun sa Japan. Sa Kwan, sa Yeah. Atami Hakuning. Sa Baguio? Sa Nagoya. Atami ako ni Nagoya. At Kwan na dito. At medyo kong kiwi. Sa panin ako mapatol mo kay wala naman kay pulos, wala mo sa bawa mo kay kaugmaunin mo. Nga dog Japan niya, ikaw na kung ano di ako bakaslan, driver lang kang traktor, Yung nananaday ka. Ayun. Inaanya na din ko Paglan karon. to, magkita yun to ba? Hawa na dribi kay matulog ko. Di na dito iyan. Tanawara ko ng agi sa imo ang tilo, kangkang kayo ng lakras ang salog ko. Hawa ba? Wala na dito be? Saan ka, uy? Oh? Lain na kayo siya na usag yun siya. Ako di ay! Wala naman ko niya kitagad kay... Di na daw siya ganang mamaki! Ayan, Birds! Birds! Birds. Gilak mga birds, pero mga ina mo. Ay, gilak pa kayo, mag-plati mong ilong. Ang napamang ka dali.
Mahurot na kong oras ni mo. Boss. Kabalo ka, boss. Ako napansin sa mga ya, boss ba? Hagbay rami ka matikod po daan na. Pag-abot lang na daan na di, boss. Lain na kay, boss. Paano tayo mabuhat, anak, Birds? Ang bugiro na yung kaysa. Nawa, kada si, ano, munguyab ni mo, kanang ngisi, linse, oh. Ingit, no, di balis. Na. Kung na ini mo kay mo kong isilip. Oh yeah. Ayun, nagugay na kayo to. Ikaw ba, wadi ka kagit o na? Sige lang, may adlaw gyapon na siya. Say, ano na sige ko niya? Hindi, kakuskwi. Chansan nyo kayo katuig sa kabamor ka daw tumboy. Clear, oh. Okay, anak ka. Sige lang, anak mo ganyan kinabot. Sila ninyo. Boys, nani boys. Manglangyaw ta boys. Gul namang diwal-wal ni boys. Hindi ka ganana boys. Hindi ka ganana na. Managat ta. Kapoy naman pwedeng mamaki. Managat ta si boys. Sige lang, Birds. Nagkamot lang ta, Birds. Nagkamot lang kita. Boys, ay lagi sige pinana boys. Dali boys. Dali, aba. Aba ba? Ano boys, mana? Sige, sunod na lang. Atas. Grabe ka dito ba? Nibalik og Japan ang akong best friend Olanday nga si Paula. Bisan tulog nakalimot na siya sa mua, kalimot na siya kung asa siya nagikan. Dawat na namo na. Mausab gyud ang tao. Pag makatilaw ng kwarta. Nabalitaan na mo karon. Nanapod siya sa Pilipinas. Na-expire na daya ang visa dito. Nemo siyang TNT. Ug dadakpan siya ug deport siya dinhi. Ang sakit pa ni Ana. Nabuntisan pa gyud siya gahapon. Wala pa gyud gipanindigan ng maong bata. Matod pa nila ang gaba dili magsaba. Pero wala na siya nibalik din sa mong lugar kaya nauwaw na siya. Naghinila siya nga wala siya sa lugar. Pero ako higala maghihapo ko niya. Dawaton gihapon ako siya kung mubalik siya dinhi. Samtang si Jess nga iyang uyab, Taga naman yun. namin yun ang paduglain. Ha? Pattern. I won't put. It is ma'am.